Kumusta mga kapatid? Kumusta man inyong panahon diya? Diri Cebu, tugnaw kayo. Muragid kag nas bagyo. Kay naman goy bagyo. Nasay manok sa ubos ay saba kayo. Naadi kay pangutana. Nakasuway na kag nakarma ka? Kaila kaon sa karma? Wala. Karon, paibaw unti kaon sa karma. Di ba duhay mo uyab? Pag Valentine's, gusto nimo, i-date nimo sila, tagsa-tagsa. Oo, nisugot sila. Pero ang ending, nito nga bisag usa nila. Baka kun ka, liar. Maunay karma. Napay usa, kanamal dito kay kastanan ba? Tanang teritoryo ay imuha. Magukasay pas kartsada. Sugatan bitag tao nga way tugpa, nagtama. Da, mama laging ba. Sana, pag minal dito pa. Nasantay silingan, holds katapulan. Sugoon ganing mama, dayon bagutbot. Hinaykan bitang papa, da, paka lagi lubot. Mao na gitawag og karma, sabot ka. Sa katong pilian og uyab, paminawan ni ninyo bi. Na ako'y kaila, perting pilian nag-uyab. Tungod sa iyang kapilian, napunta siya sa pinilian. Tambag lang hato ha. Ayaw wata, naduawon kas karma. Nasantay silingan, hawd sa kapal. Subuon ganing mama, daigbo. Napunta siya sa kapilian. Tambak lang. Sana, pag